sa atong panimbahon nga sama niini mga igsoon. Pero ning taknaa mga igsoon, para ta paghisgot sa pulong sa Ginoo, although sa miagi nga Sunday ang atong gisgutan dito, kadumdum mo. Ang atong gisgutan sa miaging Sunday, nagisgot may tungod sa kayuhan so sa kababaye nga nagtalidugan sulod sa 12 na kakatuigan. Apan sa diha nga siya naka-encounter ni Ginoong Hesus, siya nakasinati og kayuhan. Atong gitan-aw to ang mensahe mga igsoon, giuluhan nato to katong siya initiation towards divine encounter. Initiation towards divine encounter. Sa itong mga punto atong gisgutan, first, una sa tanan, kinahanglan maghimo taog decision to believe that Jesus has the solution of every problem that we have. Amen. Mo ba ito itong gisgutan? Ikaduha, sunod sa itong buhaton na to, we must overcome any obstacle or hindrances in coming before Jesus. When we make a decision to believe on Jesus, to trust in Him, to serve Him, the enemy also is not pleased. So, what he's going to do is that he's going to make any hindrances. He's going to make obstacles before you so that you will not be able to come before Jesus. And usa sa mga butang importante kayo para ma-maintain nato ang atong daily divine appointment or divine encounter with our God is that we must always stay connected with the Lord Jesus Christ. Stay connected. Because the woman had only experienced healing in his life. He experienced miracles in his life when she connected himself to the Lord Jesus Christ. So, the person who are not connected with God will not also experience encounter with God. The only way for us to be connected or to have encounter with God is to stay connected with God. Amen. Sa diha nga namalandong ko sa atong pamalandungan ning taknaa mga igsoon, gidala ko sa Ginoo diha sa topiko naghisgot mahitungod sa deliverance. O atong giuluhan nga mensahe. To deliverance, read. Okay. Gisgot ta mahitungod sa kanang deliverance from the oppression of the enemy, from the power of darkness. Deliverance from the oppression of the enemy. Taken from the book of Matthew chapter 17 verse 14 up to 16. When they came to the crowd, a man approached Jesus and knelt before him. Lord, have mercy on my son, he said. He has seizures and is suffering greatly. He often falls into the fire or into the water. I brought him to his disciples, but they could not heal him. Next. O unbelieving and perverse generation, Jesus replied, how long shall I stay with you? How long shall I put with you? Bring the boy here to me. Jesus rebuked the demon, and it came out of the boy, and he was healed from that moment. Then the disciples came to Jesus in private and asked, why couldn't we drive it out? And he replied, because you have so little faith. I tell you the truth. If you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. Magampo ta dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Once again, O God, we come before your throne of grace, and we pray, O God, that you will cause your Holy Spirit, your holy presence to be with us, O God. Nga magapamuhat sa among kinataliwadaan. Without you, we can do nothing. So we pray, O God, that you will be with us, Lord God. Ako nagampo nga among hunahuna kasing-kasing Ginoo, ma-focus di kanimo og bisan unsa, O Dios, nga mga gapos nga gibutang sa kangit-ngit batok sa among kinabuhi. Ako nagampo nganing taknaa, O Dios, ikaw magahatag kanamo og kagawasan. Ako nagampo, O Dios, nga ikaw magapanalangin sa tanan namo mga kaigsuonan, nga kauban namo panahon sa live streaming, bisan kauban lang Ilin, uban nilang Asil Ginoo, nilang Aris, nilang Jason Ginoo nga tuwa sa Buena Vista, be with them, Lord God. Bisan sa mga kaigsuonan, O Dios, dito sa Roque
Kita, be with them also, and all the people, O God, who are with us, O God, through live streaming also, nilang badids dito sa US, Lord God, o dito sa Canada, mga kaigsunan dito sa Malaysia, man. Lord, we pray for your covering and your protection to each every one of us. Sa tanan na mga kaigsunan, Dres Cagayan de Oro, Ginoo, nga wala namong makauban, Ginoo, tungod sa kahimtang nining mga panahon na, but we pray, O God, in the name of Jesus, that you'll visit to each every one of them, cover them by your precious blood, preserve their lives, and all of us who are here, Lord God, may the double portion of your anointing and of your blessing, O God, be upon thy people. Among gidlas pagampo, bisan pa man lang Carol, o nilang Rumi, Ginoo, sa ilang panaw, dito sa Cotabato, we pray for your covering and your protection be upon them. Salamat, Ginoo, because you are with us, nothing can be against us. We commit everything unto you, and even your servant, as I'm going to deliver your word, Lord God, I submit myself before you, and I allow you, O God, to use me as your mouthpiece to speak forth thy word upon thy people. We commit everything unto you through Christ Jesus our Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tingtak na mga igsoon, magisgot ta mahitungod sa kagawasan sa bisan unsa nga kaulipnan nga iya sa gahom sa kangit-ngit nga iyang gibutang diha sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Siguro ang matag usa kanato nakasinati ta og kaluwasan gikan diha sa atong espirituhanon nga pagkagapos kaniadto tungod sa human nga buhat ni Ginoong Hesukristo, tungod kay nagasulti man ang kasulatan diha sa Colossians kapitulo 1 chapter 1 verse 13 nagaingon, for he rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of light, in whom we have redemption through the forgiveness of our sins. He has brought us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of His dear Son, the Lord Jesus Christ. And because we believe in Christ Jesus, we now belong to the kingdom of God, to the kingdom of the Lord Jesus Christ. There are only two kinds of kingdom here on earth, the kingdom of God and the kingdom of the power of darkness. And all who believe in Christ Jesus, we all belong to the kingdom of God, to the kingdom of the Lord Jesus Christ. Amen. But one way or another, there are aspects in our lives nga nakasinati kanang gitawag oppression. We do not belong to the enemy because we belong in the Lord Jesus Christ, but oftentimes there are aspects in our mind, in our hearts, in our body, o bisan sa dagan sa atong kinabuhi, which are under oppression by the enemy. Tungod kay dili man ta sa yawa, ang gabuhaton sa yawa mao nga siya mag-atake kanato sa matag karon ug unya. Matud pa sa libro sa Peter nagaingon ang kasulatan mga igsoon, ang yawa nga mga tong kaaway nagagulob sama sa usa ka leon nga nagngita og tukbunon, ug usa sa iyang gitarget nga iyang pagatukbon mao ikaw ug ako mga igsoon. Mo hinungdan nga dunay mga bahin sa atong kinabuhi nga iyang gibutangan og tunok, iyang gibutangan og mga litag, iyang gibutangan og mga ground din siya makahimo sa atake sa tinguha nga iyang pagalaglagon ang imong kinabuhi, tungod kay ang imong kinabuhi imo manggihalad ngadto sa tong buhi nga Dios. Ang Dios wala magasaad nga nining kalibutan, wala na challenge sa kinabuhi, pero ang saad sa Ginoo mao nga siya dili magabiya kanato ug dili magatalikod kanato. Buti pasabot mga igsoon nga samtang niya patan ini nga kalibutan, dili gyud kalikayan sa matag karon ug unya dunay mga challenges sa kinabuhi, dunay mga personal nato kang kanang gitawag struggle sa kinabuhi nga gusto ta nga mahimong mananaog. Ang bantugan nga apostolis in the person of Apostle Paul, nagaingon siya nga because of so much revelation that he received from God, there is what we call thorn in the flesh. Diya siyang kinabuhi nga nagatorment kaniya, the messenger of Satan. 3 times he was asking to God that God is going to deliver him from such oppression, but God said to him, my grace is sufficient with you in times of your weakness. Sa matag karon ug unya mga igsoon, ato masinati nga duna gyud mga pag-atake sa yawa batok sa atong kinabuhi. Ug usa sa mga sugilanon nga ato nakita, particular in the book of Matthew chapter 17 verse 14 ngadto sa 21, kung maghisgot kita mahitungod sa deliverance from the oppression of the enemy. The story is that there was a certain father who had brought his son to Jesus in order for him to be delivered from the oppression of the enemy. Because of that oppression, ang iyang anak nagsakit. O ang una nga naka-entertain kaniya mao ang disciple ni Jesus. Og samtang kadtong bata giministeryuhan sa iyang mga disipulo, ang kasulatan nga kanayon nga kadtong bata wala makasinati og kayuhan. So sa diha nga iyang nakuha nga attention ni Jesus, ingin siya, my son have suffering so much terribly. And that oftentimes
malunod siya dito sa tubig, na yung mga panahon nga napunta paingon sa baga, nakapasok-pasok na yung nga bata, ug dunay mga panahon nga hapit siguro ni malumos, sa diha nga gaatakihon siya sa iyang balatian. Gidala na siya dito sa iyang mga disipulo, pero to no avail, wala makasinati og kaayuhan. So kung mahimo, maluoy ka, Ginoong Hesus, tabangi in taon ko. Ingon si Jesus, pagka diutay ba og pagtuon ning mga tawhana, mga hiwi nga henerasyon, mga kaliwatan, ipare na ko dire ang bata. Unya sa diha nga natubag niyang bata, iyang girebuke ang daotang espiritu nga nag-oppress sa bata. Unya migawas ang espiritu niya tong panahon na deliver ang bata o ang kasulatan na gayon. And from that very moment, he experienced healing. Amen. So tungod sa oppression sa enemy, mo hinungdan dito nga nagsakit ang bata. Pasin biya nang kanunay nimong labad sa ulo diha, kanunay nimong high blood. Sa nga talagsar man ni pastor, kanu sa na high blood ron kana ramang way sudan. Pero basin og ang hinungdan ana jatot na o demonyo na nga nagsakay-sakay kuyog-kuyog sa flow sa imong dugo nga maghatag og taas nga pressure sa imong kaugalingon. So, ato nakita nga nakasinati siya og milagro. Ingon dayon yung mga disipulo. Nganong wala man tuma deliver sa amo ang pagministeryo atong bata? Ingon si Jesus, diutay ra mo pagtuog, do na moy dako nga pagtuo sama sa liso sa mustasa, diutay ra mo kay ng mustasa, no? Makaingon kamo sa bukid, balhin ka, unya mo balhin ni, musugot ni sa imong pagmando. And nothing is impossible with you. Nothing is impossible with you to those who have faith on God. Doon ay pipila ka mga butang, nga ngayon natin tanawon, in order for us to be delivered from any oppressions of demonic powers. First nga itong nakita din yung mga igsoon, from 14 to 16, kita na ito mga igsoon that we must, in order for us to be delivered, we must first be aware and acknowledge the need for deliverance. Dili ka mahimong gawas nun, unas tanan, kung dili ka mo acknowledge sa imong panginahanglan. Dili ito makita, the story is that ang amahan nagdala sa iyang anak nga dunay problema. Ang amahan mismo nakabantay, nga gikan pa sa iyang pagkabata, hangtod nagtubo ang maong nga anak, dili siya normal. Siguro iyang gidala ni sa daghan nga mga doktor aron mo hatag kaniya sa medication, maghatag kaniya og kaayuhan, pero to no avail, kadto nga bata wala makasinati og kaayuhan. Puhinungdan sa diha nga nadunggan niya nga naay Jesus didto sa ila ang palibot niya itong mga panahona nga nag-ayo og mga balatian, nag-cast out og mga demonyo